Mga kapamalandong, kumusta? Um, Alam ko yung gusto kong i-share about kagabi while nagdula mi ni Z, akong kamagwangan na mong bata, 2 years old. Nag-ingon to siya nga, Kuya, before ka mag-sleep ha, kay mag-pray ka kay Jesus. And then, I don't know kung unsay ahang pagsabot mo to nga nagdula-dula siya sa dihang matulog nami, nagtapad namin duha, yang mami tulog na, and then naanad man na siya nga akong kantahan sa iyang favorite song. Well, ako na siyang gipikpikan na magkanta na ko para matulog na siya. Ningon siya sa ako nga, Daddy, mag-play sa ta. Wala ko kasabot diretso unsay gusto niya pasabot because ang iya magong paglitok sa L ug R pare-pareho ra, di siya kalitok kayo. So mura abi na ko mag-play, kung adili na mag-play kay matulog naman ta kay gabiin na mag-work pa si Daddy. Insya di mag-pray sa ta. So ang iya ning pasabot mag-pray. So mo to mga igsoon no kapamalandong no. Ako siyang gitudluan nagsabay mi pag-pray. Igsoon, nindot kayo, no? Cute kayo, tanaw lang mo sa kabata nga magampo. Pero ako nang gi-share sa inyo because sa Luke chapter 6 verse 12, si Jesus niadto siya sa usa ka bungtod aron sa pagampo ug sa tibok gabii nagampo siya sa Ginoo. Igsoon, ingani ka importante ang pagampo kay mismo si Jesus nga Dios, no? Gamhanan, nagampo pa man siya sa iyang abahan. Kita, I believe, mas kinahanglan na to ang pagampo. Dili lang sa mga butang nga atong pangayoon, dili lang sa blessing, sa grasya nga atong pangayoon, but diha sa pagdahig sa Ginoo. Diha sa pagpasidungog sa Ginoo, sa pagpasalamat sa Ginoo, sa tanan-tanan nga grasyang gihatag sa ato. Kinabuhi, usog, trabaho, pamilya, maayo nga panglawas, ug uban pa. So I hope nga atong batunan ang kinaiya sa pagkamaalampuon sa tanang panahon, sa kasakit o kalipay, no? Sa kahayahay o kalisod, because importante na ito. Ilabi na sa panahon na busy ta, no? Imagine nimo si Jesus, busy kayo sa iyang ministry, sa iyang misyon, apan taliwala siyang kabisi, wala niya kalimti ang pagampo. Hinahot unta igsoon, dili unta mahimo na tong rason nga dili ta makaampo tungod kay na busy ta, na dili ta makaampo tungod kay wala tay time. Kinahanglan pangitaan nato og time, kinahanglan hatagan nato og time. Ini yung kapamalandong Brother Alex Lim, magpasalamat sa pagsunod ni maong video. I hope and pray igsoon nga unta atong praktison kanunay ang pagampo aron mabatonan nato ang kinaiya sa pagkamaalampuon. Mao ni ang atong buluhaton, isip tinun-an ni Kristo, isip sumudsunod ni Kristo, isip usa ka Kristiyano. God bless you, brothers and sisters in Christ.